mangutana si Dundon og kinsa nagkuha siyang papel ing nawa ko magkuha ha. Ayaw pagsumbong nga ako ang nagkuha ha. Hoy! Kinsa may nagkuha sa akong papel? Ingon niya, wa daw siya magkuha. Usa ingon niya? Ingon niya, di na ko musumbong na siya nagkuha. Pero siya ang nagkuha. Ay pagtuuan ni Don kay dili man gud ni siya eksakto. Natumba man gud ni siya sa linog. Kanang kuan ba? Kulang-kulang ba sa English pa may kirereng. Niara yung papel oh. Ikaw ni nagkas kang papel di ay. Am na kung butang ka, kawatan man ka. Ah, kung kawatan pa ko di ko unta na iuli. Kawatan man gid ka. Hoy, manong sumbong man ka? Giing na mga ikong buang. Ayaw nagpanugas sa kuha ha. Magpasok-asuga, mali man lang.